Sa paglurang sa bagyong Ursula, adunay usa ka dapit sa daan bantayan ang pabiling nga nagantos tungod kay ang baha lang na sinati wa gyud in taon na mahubas sa pangindahay sa mga lumulupyo nga unta dili na maabtan og taas nga katuigan ang ilang pag-antos. Ano yung exclusive report? Nakabangon man sa katalagman apan nagpabilin nga naglunang sa baha kining usa ka dapit haduol sa sentro sa daan bantayan. Usa sa mga problema na sinati sa mga mulupyo dinhi nga dapita ang kining pagbaha no nasamutan sa pag-igo sa bagyong Ursula apan taod-taod na kining problemaha gani ang mga tawo nga nagpuyo ditong dapita sa sulod nga bahin magsakay sila sa ilahang gakit gamit kining bani sa saging. Nahisama sa Waterworld ang dapit tungod sa tubig. Naabdan namo si April Granada nga nagsakay og gakit nga maoy bugtong nilang sakayan aron makasulod og gawas sa ilang Pinoyanan. Mausab kini ang sakayan sa ilang masilingan kinsa mo pliti og 5 pesos. Sama lang ning duha ka babaeng tiguang nga nagdala sa ilahang pang medyanoche. Wa sila'y kapilian kung dili mo sakay sa gakit nga bani sa saging. Diya sa sulod mo tulon to sa upat ka pa diya sa tunga. So lapas nimo? Lapas. So kung matikyaw bang inyong hagakit? Wala akong peligro kay sa una napupoy namatay diri tungod ana. Dugay na day ang problema, ang baha nga gipagrabe pagyod ni adtong bagyong Ursula. Pangindahay nila nga mahatagan og solusyon ang problema nga naghatag og dakong hulga sa ilang kinabuhi. Bisag nga sakali sa panahon mangita mo dagpaagi nga makaselebrar sa tong ingon nga tinuig nga pag sa ulog ba. Sige, so bantag mahubas na ni. Mana nakongkuan niya, bantag mahubas na para sulit ang New Year. Amo wizard, gumawa ng tubig. Ha? Amo agyanan. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.